sa November 11 no, adlong Martes magkaigsunan anta sa mayong panahon. Ang kabuntagon nato karon alas 8 ang takna niya ga luto-luto ta og pamahaw no. Naudtuhan ta kay dugay na kamata. Bitaw nakatulog ta kay nindot ang panahon. Og bugnaw ang kagabihon. Kay magsugbat og buwad. Dali ta kay mamahon ta yung dugay magigsunan okay buwad. Halo-halo magumakaw na ni. Pero gamay magtilaw ang gamay no, tambal hidlaw. Kaya tumbalihon baga lang atong ikuan dili na mantika igsunan aron way kontras kolesterol. Okay na panahapit na maluto ug di madugay mangaon na taron no ato luto na atong ibutang sa itlog tapad no. Itlog gamay po kinanag itlog ako ni pakaon nila sa mga kauban diri napoy saging napoy buwad nga bulinaw igsunan mo ni amo ang pamahaw karon pinubri lang gud yung nani lang napoy gusto og napoy pipino mga igsunan. Okay na po yung saging kung magkaon mayo na siragana mo na nani lang pobre no ang ato pong kanon napay puwa ano ali puwa man ni dark red mga isunan. Okay kaon ta gamay saging sa una dayon kanon mo na sa kubuk-buwad kada ra gamay mo kinanaan mga isunan kani nga akong ipang display ani daghan manig sobra sa ang sunod na pumukaon mo na poy mutangka ani no kay ako kauna-una og kaon no kay video man ta okay mo basta kay mao ni pakita na ko akong pamahaw karong adlaw nani gamay may magkaon ning tiguang no saging daghanon ang saging no di po sa kabuok busog na okay magison na lagot ta kaon okay magisunan buwad gamay ra dako ra man puna ali po ang murot nila pagigsunan ko gagmay pag ginan sila kay peligro lagi kidney ang karong panahon na dali ra ta makidney no. Ambot nga ano po sa una mga katigulangan dugay man na si trabaho ko kita kay relax man ta karong panahon na man tay di man ta matug umah sila kay to sa bao man sila bao man sila kanunay sa una bao umah ba sige salamat bye.